Dagat sapa ni ay. Ay, yan ko na, amigo. Okay. Lami na kayo. Ulang bay tawag ani? Pasayan, burag pasayan man. Sa suba, oh, sa dagat. Morning pasayan sa tabang. Nanda tayo silupin, lain nun ang pait-pait para ito laba. Lain ang pait-pait. Okay. Kuna po'y gunit. Oh. Ano po? Sana. Dagkan jud lami jud diri muan jud. Ulang. Simbos. Sa sapa. Unapay gikaon. Gitawag og pasayan. So morning ulang, mga ka-viewers, sa sapa na to makita. Ulang. So diri sa tuang dapit daghan jud ingon aning ulang. Laon ko na ron. Napay gitangag oh, unsa man ni sipon. Ha? Pagabaan ba pag